Balik sa GMA Regional TV Live mga kapuso sa atong silingang probinsya sa Southern Leyte. Hilabihan ang kalipay nga gibati karon sa mga magtutuo tungod kay gituhang nakaplaga na pagbalik ang taud-taud gyud nga nawala nga imahen sa Santo Niño de Malitbog. Mga itagkasayuran mga kapuso kabahin ini makauban nato karong buntaga ang Chancellor sa Diocese of Maasin, Reverend Father Mark Vincent Salang. Good morning, Padre. Maayong buntag, Sir Nico. Thank you so much, Father, for joining us this morning. Padre, unsa istorya aning nawala ninyo taud-taud na gyud nga missing nga image sa Santo Niño de Malitbog unya nakit-an karong bag-o? Around the year 1988, ang patron sa usa ka parokya sa Malitbog, Holy Child, balaang bata, ang ilang tawag dito, balaang bata, ang Santo Niño, nawala siya after January, sometime after the fiesta. Kay actually, karong tuiga, katong tuiga, ilang gida ang Santo Niño sa Cebu, ni participate pa sila sa sinulog o nakadaog pa sila. Pag uli sa Santo Niño, nawa daw sa after some time sa simbahan. That is murag maunang murag mas klaro na version kay naay ikaduha nga version is nawala ang Santo Niño dito sa Cebu, nawa na sa kabalik din sa Southern Leyte sa Malitbog sa parokya. So nakabalik na, Padre, sa Malitbog ang imahen dihang nawala. Unsa man ni, Padre, gituang gikawat or na missing jud? It is safe to say na nawala ang Santo Niño. Bahin sa mga detalye murag na ay versions na murag nawa ra siya na yung mga versions na gikawat, pero it is better na to use the word lost than stolen. And then lately, Father, nadawat ninyo ang maayong balita. Can you tell us more about that, Father? Gitawagan mo ining gituhan nga nakakita or naghupot sa imahen? An expert on religious images called me, who happens to be a good friend, and at the same time murag sinaligan din sa diocese pag abot sa restoration sa among mga images. He asked me nga ingon siya na, Padre, nainawa nga imahen sa Santo Niño diha sa inyong diocese. And then murag na kuratan ko honestly, and then I told him na kadali ako pa-validate, and he said na I will send you pictures from a post dinhi sa usa sa mga faithful magtutuo dinhi sa diocese, and then I will send you photos dito sa collector, and then you compare, and then you call me again, and then we will talk about it. And then I validated, akong gi-validate sa diocese, sakto na ay nawalang patron Santo Niño sa Malitbog. I compared the pictures, and truly maunang Santo Niño nawala sa Malitbog. Og malipayon gyud mi kaayo na kining Santo Niño inaway nakaplagan na. Unsay arrangements, Father, sa collector, Father, aron mahibalik na kini nga image sa diocese sa Maasin? Kaila naman po tingali ang tanan sa iyaha, si Mr. Francis Ong, based siya sa Manila, and he is so kind to give it back as a gift sa mga Malitboganons, sa mga taga-diocese ug sa tanang deboto sa Senyor Santo Niño. And then as of now, naa siya sa process of restoration. We are restoring kay before siya mobalik dinhi sa ato, we have to make sure that the image is worthy of veneration. Pinaagi ni ana, we asked an expert, Atelier Rafael Lopez, to do some minor restorations on the image. O pagkahuman ni ana, mubalik yun sa dinhi sa Southern Leyte, sa Malitbog, sa Diocese sa Maasin. Kapi na sa 30 ka tuig, Father, ang mga labi na more or sa less 32 years, sir. Labi na mga taga Malitbog wala naga-expect ka murag mahibalik o makaplagan balik katong imahen, Father. Unsay reaction sa mga taga diha? Ang labi na ang mga taga Malitbog, ang mga Malitboganon, malipayon gyud siya kaayo. They are very excited to behold once again the Holy Child, the image of the Holy Child. But at the same time, kini usa ka imbitasyon sa atong tanan para mas mutan-aw ta sa mas bugat na meaning aning panghitabua. Kay providential, the word is providential, gikan gyud ni ka sa Ginoo ang panghitabo, kay naa na ta sa mga
katapusang buwan sa pagpangandam para sa 500th anniversary sa unang misa na nahitabo sa Limasawa dinhi gihapon sa diocese, ug kada tuig sa among pagsaulog sa anibersaryo sa maong event every March 31, ang Santo Niño de Cebu mubisita muduaw dinhi sa diocese ug sa isla sa Limasawa. Kaya among pagtuo na ang Santo Niño before finally gihatag sa Cebu sa mga Kristiyanos dito sa Cebu, nihapit siya dinhi ug gipanalanginan ang mga natives dinhi sa Limasawa ug sa Southern Leyte. Mubalik ta sa Santo Niño, Padre, kanus may target, doon na ba may time frame nga gitanaw, kanus mahibalik hopefully sa probinsya ang imahen? Na ako'y meeting with the restorer sa Manila, and then he said that he cannot give me exact time or date as of now kay depende man sa extent of work. Among time frame is within a month, sir. Within a month, Sir Nico. Father, in closing ini atong conversation karong buntag, unsay buoti mo ipaambit sa mga nagtan-aw nato kung doon na kay nakatunan or mga realization ani nga panghitabo, ani nga good news, Father, unsay gusto nimong i-share sa atong mga kapuso nga nagtan-aw karong buntaga? Usag yun ni sa dakong grasya gyud na atong nadawat para sa 500 years, ug inaot pa unta kining panghitabo makatabang nato sa na mas madasig pa sa atong pagdebosyon sa Señor Santo Niño, ug hinaot pa ang future generations, ang younger ones, mas maatong maawhag na ipadayon gyud ang atong tradisyon, ang atong debosyon sa Santo Niño. Amen on that, Father. Ang batubalani sa gugmang Señor Santo Niño. Thank you so much sa pag-uban kanamo karong buntaga, mga kapuso. Ang Chancellor sa Diocese of Maasin, si Father Mark Vincent Salang. Thank you, Father. Daghan kayong salamat, Sir Nico. Maayong adlaw. God bless. God bless you, Father.